Job Kapitulo 36. Si Elihu mipadayon pagsulti, pailob og paminaw sa akong isulti sa ngalan sa Dios. Dako ang akong kaalam, ug gamiton ko ang akong kahibalo, aron pagmatuod niya matarong ang Dios, ang akong magbubuhat, tinuod ang tanan kong gisulti kanimo. Maalamon kining nakigsulti kanimo, pagkagamhanan gayud sa Dios. Wala siya'y gitamay, nasabtan gayud niya ang tanan, dili siya buot niya magdugay sa kalibotan ang mga makasasala, ug gihatagan niya og hustisya ang mga kabos, gipanalipdan niya ang mga matarong. Paharyon niya sila og pasidunggan hangtod sa kahangtoran, apan kon ang mga tawo gikadenahan, ug gipaantos tungod sa ilang nahimo, pailhon sila sa Dios sa ilang sala ug sa ilang pagkagarboso. Pasidan-an niya sila aron molikay sila sa daotan, kon motuman ug moalagad sila sa Dios, magpuyo silang malinawon ug mauswagon. Apan kon dili sila magmasinugtanon, mangamatay sila nga walay hibang kaagan, kanunay masuko kadtong wala mo tuo sa Dios. Ug bisan pagsilotan sila, dili gayud sila magpakitabang, mangamatay sila nga batan-on pa, nangaugtas sa ilang makaulawng kinabuhi. Apan tudloan sa Dios ang tawo pinaagi sa mga pag-antos, ug gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. Giluwas ka sa Dios gikan sa imong kalisdanan, gihatagan kag kasiguruhan sa kinabuhi, ug napuno sa pagkaon ang imong lamisa. Apan karon gisilotan ka sa angay kanimo, ayaw pagdawat og suborno. Ug ayaw palimbong sa bahandi, dili magpulos ang imong pagpakitabang, dili makatabang kanimo ang tanan mong kusog. Ayaw paandoy nga moabot na unta ang kagabhiyon, nga maoy panahon nga malaglag ang kanasoran, ayaw padani sa daotan. Gipaantos ka aron ka makalikay niini, hinumdumi unsa siya kagamhanan. Ang Dios maoy labing maayong magtutudlo sa tanan, walay makabuot sa Dios kon unsay iyang buhaton, o may makaingon niya siya nagbuhat og sayop. Gidayeg kanunay ang Dios tungod sa iyang buhat, busa dayga siya kanunay, ang tanan nakakita sa iyang nahimo, apan walay makatugkad niini. Dili gayud nato matukib, ang gahom sa Dios o maihap ang iyang panuigon, ang Dios maoy nagpaalis ngaw sa tubig, ug gihimo niya kining ulan, gipabuhagay niya kinigikan sa panganod, alang sa tanang katawhan, walay nasayod sa linihokan sa panganod, o sa dinahunog sa dalugdog, gipakilatan niya ang langit, apan nagpabilingit-ngit ang kahiladman sa dagat. Ingon niini ang pagsangkap sa Dios sa katawhan, gihatagan niya sila sa pagkaon sa madagayaon gayod, hakpon niya ang kilat. Og sugon kini. Sa pag-igo gayod sa tumong niini, ang dalugdog maoy ti mailhan sa umaabot nga bagyo, ug nasayod niini ang kahayopan.